Duha ka tourist rest areas kung TRA ang sugdan na unya og tukod sa mga lungsod sa Carmen ug Medellin sa amihanang Sugbo nga maoy usa sa mga flagship project sa Departamento sa Turismo pinanguluhan ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Ang maong TRA magsilbing pasilidad alang sa lokal ug langyaw nga mga turista nga dunay information area, coffee shop, hamugaway nga pansayan, ATM machines ug pasalubong center. The establishment of the tourist rest area fulfills the objectives that we have set out in the Department of Tourism, including improving the overall tourist experience. Buot nato nga ang atong mga turista malipayon, hapsay ang ilang paglawig og hamugaway ang ilang kahimtang. Kinihuman sa groundbreaking ug Memorandum of Agreement signing tali sa DOT, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority 𝗠𝘆𝗧𝗩 ug mga LGU sa Carmen ug Medellin nga gipahigayon ni atong Sabado, Oktubre 8. Signatory sa MOA mao sila si Secretary Garcia Frasco, 𝗧ci COO Mark Lapid, Carmen Mayor Carlo Villamor ug Medellin Mayor Joven Mondigo Jr. Base sa MOA, ang DOT maoy muhatag sa mga lagda sa pagpadagan ug mintinar sa maong TRA. Ang 𝗧𝗧 maoy mupatukod sa maong TRA sa napiliang 10 ka pilot areas lukop nasud ug itunol dayon ang pagduma niini ngadto sa LGU. Hoping by December we will come back for the ribbon cutting naman. So matapos, sana ganun ho namin kabilis matapos talaga, and this is the first batch. 10 area po ito. Ang LGU sa ilang bahin maoy gitahasan sa pagduma sa TRA subay sa mga lagda sa DOT. Ug matod ni Secretary Frasco, aron pagdasig sa mga lokal nga kagamhanan sa pagmintinar sa pasilidad ug tarong, hatagan kini nila og mga insentibo. We have provided a checklist of criteria for the maintenance of the tourist rest area. And if at the end of the cycle, ang LGU makabaton og at least 90% nga grado as monitored by our regional office, naay premyo in the form of a financial incentive or another project for the LGU. Gihangop ug maayos sa mga mayor ang maong proyekto alang sa padayong paglambo sa turismo sa ilang mga lugar. First in the province of Cebu, first groundbreaking, and first signing sa Memorandum of Agreement, no? So, salamat din kayo for making comment first. This will really help us in our efforts to further improve our tourism in our locality. Mipadayag sab sa ilang kalipay si Gobernadora Gwen Garcia, 5th District Representative ug Deputy Speaker Duke Frasco ug 4th District Representative Janice Salimbangon. 2 projects in one day. Wa pagali makahuman og 3 ka buwan. Usag gatos pa lang kaadlaw karong pizza J's sa Oktubre. Well, there are those who say, di lang sa ang atong kaugalingon unahon, kay unahon nato ang uban. Kay maikog ta. Ang ako magong tubag ana, ngano, di day pwede dunganon. That's called multitasking, baby. Malipayon si Tempo, one of our first infrastructure projects, no, diri sa Sugbo. Diri yun nabutang sa ato ang Pedro Distrito. And I think this will be the first of many infrastructure projects ni Secretary Cristina. This tourist service center and rest area that will be built in Medellin will encourage more tourists to visit the northernmost of Cebu. I find the area to be strategic, especially that Medellin is already home of a seaport
in 𝗂𝗏 and eventually an airport. Ang Carmen ug Medellin mao'y ikatulo ug ikaupat nga lugar diin gipahigayon ang groundbreaking alang sa maong TRA human ang Manolo Fortich sa Bukidnon ug Samal Island sa Davao del Norte. Kini si Andrea Patena-Matheu alang sa MyTV Cebu.